Mark? Asa man imong tsinelas? Nganong nagtiniil naman ka? Akong tsinelas? Akong gibilin pagsakay na to sa generator. Unsay generator? Katong hagdanan ba nga mudagan? Unsay hagdanan nga mudagan? Hala, buguwa sa buang, oy. Dili man to generator. Escalator man to. Maora na, oy. Basta na tour. Mao. Ignorante kay ka, oy. May pagbuwa lagi ti kadad diri sa syudad lagi. Akong gihubo kay maikog man ko. Imong tsinelas, asa sad? Nagtinail sad lagi ka? Akong gihubo sad. Pero akong gibitbit. Nye. Otro pa di ang ignorante. Guard, na chinilas diri gibilin ay kinsa ka ni? Na diri sa may escalator. Kisa man tsinelas? Ayate. Nam ni tae, nakatunog man ni tae. Kisa man tsinelas? Kasi nagbili na ni dire. Da, ako ba yung giprank ang guard dito sa bangko? Giunsa man nimo? Akong giingnan nga, pwede ba mag-withdraw og kwarta sa power bank? Batios gudag prank nimo, oy. Prank din na. Prank bitaw to? Hala! Yan! Awa! Dagkuwas langgam diri sa kuanoy syudad. Unsay langgam oy, amaw? Haskang. Ignorante jud kay ka, oy. Langgam bitaw na. Awa gani, nam gani pakko, oh. Saba diha. Madunggan kita lain tao diri, makaingon dyan na sila nga, ignorante kita. Ali diri, pasilong ta diri. Kasi matagat ka na sa iti. Hala, oo. Dako kinag iti ba?